Pipila ka eskwelahan sa Mandawi City gihinay-hinaya na og turnover balik ngadto sa Department of Education apan gisiguro sa syudad nga ma-decontaminate una kini sa di paggamiton sa mga maestra. Ano yung report ni Nico Serino? Gipangunayan sa taga City Disaster Personnel ang pag-decontaminate ning mga eskwelahan sa Mandawi. Ang maong mga eskwelahan gigamit isip barangay isolation unit sa mga nagpositibo sa COVID-19. Apan ang uban nga eskwelahan gikatakdang ibalik na sa Department of Education. Lakip sa unang duha nga na-sanitize na sa CDRRMO ang eskwelahan sa Tawason ug Kasili. I-disinfect pa na nato ang area, i-disinfect na to ang kwarto before nila gamiton. So by the opening of classes on this August 24, hopefully ready na. Ang Subang Dako Elementary School usasab sa eskwelahan nga gigamit nga isolation center. Apan gipa-discharge na ang katapusan nga mga pasyente niini. Mao nga nagpaabot na lang ang tagduma sa plano sa dakbayan ug barangay sa maong eskwelahan. Karon wala pa ko'y order or any info nga dili pa ba siya magamit or gamiton pa ba sir. Long wait ra gid mi diri sa mga instructions sir. Gibutyag sa City Hall kadaghanan sa mga public schools nga gigamit alang sa COVID-19 iuli na ngadto sa DepEd. Tulo na lang ka eskwelahan ang ibilin sa mga katuyuan sa COVID-19. Usa sa Norte, usa sa South ug ang Central School nga kasamtangan nga isolation facility. Susihon pa hinuon kini unsa pa nga mga eskwelahan. We have to finalize ug unsa kay kanang kinahanglan nga mo ka makapasar sa ato ang criteria for isolation units and kaning central and the mura-mura naman sa kuning central ug kanang compre murag nausar ang kahinumduman mihangyo unta ang DepEd bawion na ang mga eskwelahan karong hinapos sa buwan sa Hulyo aron maandam sa school opening ug magamit sa mga magtutudlo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdok.